akong iampo kay nakailaman ko kinsa mo nga nagpakatap. Di lang nako isusgutan mga pangan mauwan unya mo kay mga professional raba mo. Ang ako lang hinungi ampo nga di mo gabaan. Kay naa bitay gitawag nga law of the universe. Kung unsay imong gipagawas mo nay mobalik nimo. Mao kini ang gipadayag nga mensahe ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa mga tawo nga hangtod karon sige lagpataka og pakatap nga nasakit sa COVID ang gobernador. Matud niya nga pipila na kataho ang iyang nadawat og nabasahan online nga daghan ang nangandoy nga masakit siya sa COVID. Apan alang niya nga iya na lang iampo sa kahitasan ang mga tawo og naghinaot siya nga dili masumbalik kanila ang ilang gipangandoy. Busa kamo nga nagsigig pakatap ni ining maong balita nga na-ospital na ko, nga na-COVID na ko. Iampo ta mo nga dili na mahasumbalik ninyo. Nga dili ka mo hinuon mo yung mga ospital, unya ma-COVID. Iampo ta yun mo nga dili unta mo gabaan. Buot ni Garcia nga pasalamatan ang Dios nga makagagahom nga kanunay nga nagbantay og naggiya kaniya. Alang niya nga gihatagan siya og maayong panglawas sa Ginoo tungod kay kahibaw ang kahitasan nga daghan pa siya og bulhaton og pangandoy sa probinsya sa Sugbo. Sorry ha, wa matuman inyong pangandoy di apa ko. Dako pa kay kong buhi. Kaluoy sa Dios. Kay doon na pa ko'y daghan bulhaton. Gisangunan pa ko sa pagpabalik sa ekonomiya in town ni ining atong probinsya sa Sugbo nga hilabihan gyud kaguba. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.